Manay Kinita! Hi guys! Welcome to my channel. Once again, ako na si Manay Kinita! O karon syempre di ba nag-update ko sa inyo sa mga bulak. So, karon nakaagi ko diri sa Digos. Daghan mga gwapong bulak. Parehaan ni Basta man siya Catleya. So, ang Catleya po is a flower that has been a cat before and her name is Leia. So, Catleya. Tapos ako ko'y napalit sa iyaha. Kani siya. Kapag duko. Ito tawag ganito eh. Aglonema tricolor. Ayan. So, wapo kayo mga bulak. Napod ko napalit sa iyaha nga. Big Roy. Ayan. Aglonema o kaning muragabi. Alocasia. So, wapo kay mga bulak. So, itorta mo taod-taod karon dito ha. So, alam mo niya, nalaw na po na ako ang plants. Kaya ang plants daw, makagwapo sa inyong balay. Aside sa makagwapo sa inyong hangin, sa sulod inyong balay, gwapo po siya sa palibot. So, thank you, Ati. Kina? Ayun, napagsakit-sakit dira. Asa man to? Ipatakakuha madakpan ka. Pila man ito eh? Kani wala gusto kong biligyan. Kani si Milya na pud niya. Kani ako 100 na lang. Ay, ako kuti uy kay TV ako taga diriti. Ha? Mamili pa man ko. Kani? Unsa ni? Wala siya kay Legacy. Legacy of Love? Kaning isa? Wala siya na nakalimot ko na niya. Kani? Ni siya. Ana siya design lang siya. Aglaw ni hindi ako ni siya. Kani? Kato na ang gwapo no kay pula. Kani siya, muna siya ang twisted na Legacy. Ari, say twisted. Kani siya mag-twist ang ihang kuan na may straight lang gud ang ihang kuan dahon. Twisted siya. Unsa na ite? Asa. Mga bumbil na siya na ano. Yo, sa pagkalaga natin. Ti gwapo lagi tong puti nga hulog-hulog ti usa to te. Sa init lang siya. Hindi lang siya. Okay na siya, dili siya sensitive. Mura siya kinangkuan. Wala siya nga klase tapos ang ilang name kay tricolor. Pero iyang pangalan dyan ni kay Alocasia. Mo unsa man ni siya mo dako. Oh, nana lang siya. Lahi po tong Mickey Mouse. Nap Amo ning ground orchids. Pila ning inani? Kana to 50? Ano to siya gamot na? Kani siya ang ginagawa. Kani ang Katong ako gusto ko. Ti unsa ni te? Ano man siya ni daog sa flower show sa SM atong 2003? Unsa man ni nga bulak? Mura siya gandili ka. Dako mo dako ni di ba? Mo na siya tama na ko man gipang kuag si Milya. Narayan si Milya dito. Wala gina siya tamo, lingin lang. Pat na. Ang gagmay, hindi siya mataghan. Kani sila ko ba na? Kasi pangalan nito eh. Hi guys! O syempre update ta sa mga plant lovers nato diyan ang mga kamanay. So di ba katong nagwara-wara ta sa Davao, mga mahal kay mga bulak. So dili ta daway lang mga flower. O si tawagan nito eh?
Adenyum. Ayan. So, mano siya ginatawag siya adenyum. Kay every time na mag-add ka, basta adenyum. Tapos kali siya dire. Bougainvillea. So, muna siya mga bougainvillea na ginamarkot na nila na mag-mix na ang colors. Ang bougainvillea dyan, ang gwapo pang landscape sa balay kay ang bougainvillea makasurvive sa init. So, ay mga flowers, kung murag gusto niyo mag-feeling Japan, so bougainvillea lang na siya. So, siya ang tag-iya mga tao. Ito ang grafted. Ito ang grafted. So, thank you so much mga tao. So, na-enjoy na natin itong another fun trip sa ating mga plant lovers out there. So, once again, don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. Yours truly, Manay Kinita. Thank you. Balik ka gabi. Gaan ta ka sa balay. Mas mahal ko. Pero gabi mo na. Alopecia. Alocasia. Ang ganda ng alocasia. Alopecia. Hala. Sisiputin daw na to. Dali ko na mabusnot. Ako gingana ba? Ay, salig sa Kabiran ako ba para di matumba kay gamay na binig kinabuhi. Thank you, ate. Okay. Last. Ramadan na kay Catalea. Tapos kanin siya, ang saan niya? Ambrosia sa to eh. Alocasia. Tapos naapog kay tricolor nga ang saan niya eh? Bumble. Meditation o katong murag in Pinya-pinya. anak mother o Pinya-pinya. katong murag pinya-pinya nga flower. Hi guys! Finally, I'm home! Grabe nga laag. Siyempre, another flower update sa inyong tanan. So, imagine ninyo ha, lahi na dyan kay pag muad to day mong mga tips na ko ni sa inyo ha, pag muad to mo og mga probinsya or asa mo mga to, pagdala dyan mo og cellophane. Kung makapangayo mo, pangayo. Kung makapalit mo, pamalit mo. Kay lahi kayo ang presyo sa bulak, pag naana mo sa city, mamalit, og presyo kung naana mo sa mga lugar-lugar kung asa mo makakuwag bulak. Kaya imagine ninyo, pwede mo triple, mo kaupat ang presyo sa bulak nga inyong paliton. Kay katong ako, katong naami dili sa Davao, katong nag-atom itong flower shop, update lang ko na yung mga tag 15,000, na tag 20,000. In taon, kung naapod imo sa mga probinsya, mapalit rin ninyo tag 300, tag 200. So, dako siya og kanang kalahian. So, mo dyan akong tip sa inyo ha guys. Panguha dyan mong similya kung makapangayo mo as much as possible. Pagwapuha dyan ninyo kay pwede din ninyo siya inegosyo. Kay mo bara, mas mumahal siya as time passes by. O isa pa sa akong tip na ipakahatag sa inyo ha guys. Pangayuan ninyo sa hardinero or sa kanang nag-alaga sa tanom kung yusan nila pag-alaga ang ilang mga bulak. Kaya para ma-reapply po ninyo pag mamadala na ninyo siya sa inyong balay. O isa pa, kamo mga laagan ng mga teenagers dira, mga laagan man jud mo, kaya mga sige laag-laag dira, para dili mo kasab-an sa inyong mama pag uli, pagdala mong tanom. Kana, kay pagsugat sa inyong balay, mo man inyong mama, asa na po kagikan, naglaag mo, asa na po kagikan? Anaan din mo bulak, o nakoy dala mo, ano siya, ay correct, laag pa more! O last na lang Judy ay mga chubby manais dyan, mga manay kinitas, at mga chubby baby girls and baby boys. Update lang ko ha, basig diri sa may Davao area or asa ba mo, Digos, basig na mo nahibalan nga na bulak nga dama de noche. Isa na sa ako mga dream plants. Kaysa una, ang iyon nila ang dama de noche daw kay duulunon doon ng mga engkanto kay grabe doon nakahumot paggabi pero para sa ako kailangan dyan ako siya kay feel na ko gusto na ko humot ang among palibot sa balay asay sa sampagita nga bulak nga humot kay nagtanom naman mig sugod so akong ginapangita na po next is daba de noche kung naamoy daba de noche i-comment daw ninyo tapos pagbutang daw mo pag-comment daw mo kay gusto jud ko daba de noche na flowers. Ha, please, maluoy. Thank you. Once again, don't forget to like and share this video. At syempre, shout out sa lahat ng mga chubby manay kinitas dyan. Sa lahat ng mga chubby, shout out! Pumalakpak at iwagayway ang bandera ng mga chubby. Bahalag chubby. Basta ang nang pretty!